Kinihang balita sa imong inahan sa October 10, 2025. Maski padugay ang shutdown sa gobyerno sa US hangtod sa ikasiyam nga adlaw. Nagpadayon ng kalibog ug kakulangan sa serbisyo sa mga ahensya ug empleyado samtang wala pa magkasabot ang Kongreso sa bagong pondo. Katunga sa mga trabahante sa IRS, temporaryong gipapahulay ug kadaghang benepisyo ang anaa sa peligro. Nagpatuman og bag-o nga pagpaubos sa interest rate ang Bangko Sentral ng Pilipinas. Ikaupat na sunod tungod sa isyu sa korupsyon sa nasod. Tumong niini ang pagpabakod sa ekonomiya taliwala sa kasamok. Posible nga dunay dugang pa nga mga kalihokan. Ang dagkong bangko sa Pilipinas nagsugod sa paglimit sa dagkong pag-withdraw sa kwarta isip lakang batok sa money laundering. Giandam ang mga customer para sa mas hugot nga mga regulasyon. Nagkasabot ang Israel ug Hamas sa usa ka ceasefire ug pagpangbuhi sa mga gi-hostage, naghatag og paglaom sa kabag-uhan sa rehiyon. Kipahugtan sa China ang pag-export sa rare earth minerals nga importante sa teknolohiya sa militar ug semiconductors. Gimonitor sa kalibutan ang epekto ni ining lihoka. Kini ang balita sa imong inahan para sa October 10, 2025. Follow us to get your daily news update.